Unsa magaga? Anong kapalunli-lunli makadina? Ha? Galantaw ko sa Sikihor o laminay uli. Ayay ka. Kanya? Wait, please. Wa kay pliti? Ay na ako pliti din eh. Wa na problema kay na ako'y kwarta, wa na problema. Ina na. Wala na. Ang akong gusto i-challenge ikaw, may challenge ko usa tigaw tagan kwarta. Sure na. Oh, sure kayo. Bino. Kanya ang saman. Sukol ka kay tatagan ikaw pliti pero mangulit mo secure. Sure ha? Bakasyon mo. Lagi. Sure ha? Ako Sure, rin mo lagi. pero sure. Wala na ibawi ay. Oh, deal. Deal. Sugod ka. Okay Ah, ah. sige, dali. Dali, Asan ka? dali. Unsa ka ni? Mana ka, kabit ka dahil ini kapta ni mo kamutra, ha? Ano ba, anak? Anak din. Ang sound ikaw si... Yan lagi ka ni. Ano yung challenge? Oh, ito bang... Ano to, sa cellphone ni anak to ba? Pero pangusog, dili ka. Pangusog, ha? Ayaw katawa. Ayaw katawa ka ng... Oh, sige. Hindi, ibutay mo kamutra eh. Dili sila alam sa motel na. Sige. Dili. Sige. Oh, sige. Sige. Na, ibutang na. Ialog sa kayo mo kami. Ialog sa kayo. Ayan na mo. Daan na yung kamot ba? Sige, sige, sige. One more try. Muna mag-aana sa pati pa. Okay. Go. Sabagin to. Okay. Ialog. Ialog mo. Anak ka. Sige. Ang ganda yan. Kana, okay. Pwede mo na naon mo yung kamot. Ano ba? Sige, go. One more. Sige. Ikaw, Gigi. Di ko ka uli anay. Patay ko. Halog ko kayo. Ano? Ano lang to? Madali ko yun. Binuuan mo na challenge eh. May ayaw niya. Makulay na kong gear. Ah,